Mga igsoon, aduna ba'y higayon sa imong kinabuhi nga nagduda ka mahitungod sa imong pagtuo? Anong gitawag nato og ay mga higayon ba nga mangutana ta kung na-exist pa gyud ang Ginoo? Nag-doubt ta sa ato ang gituohan. Mga igsoon, ang atong ebanghelyo karong adlaw mora ba'y gihisgutan karon, no? Ang pagkamadudahon ni Tomas, bisan pa man sa kadaghan kayo mga milagro nga gihimo sa atong Ginoo, sa dihang nakiguban-uban sa sayang mga apostoles, nga si Tomas nakasaksi gayud niini apan sa diha nga gisakit ang atong Ginoo, namatay ug nabanhaw, ug sa unang tigom sa mga apostoles din mipakita si Kristo, wala ngadto si Tomas. Sa dihang giasuyan siya sa nahitabo nga nabanhaw si Kristo, wala gayud siya motuo dayon. Nagduda si Tomas, mga igsuon. Muna nga gipakitaan siya sa Ginoo, giingnan siya sa Ginoo, Tomas, ani ako, ikaw pa ako. Tinuod nga nabanhaw ako. Manamituo siya og miingon, Ginoo ko og Dios ko. Nagingnan siya ni Kristo, mga igsuon, Tomas, mituo ka ba tungod kay nakakita ka? Sultihan ko ikaw, bulahan ka tong mituo bisan og wala makakita. Mga igsuon, kung si Tomas nga nakasinati, nakakita, kauban gayud sa Ginoo, nagduda sa iyang pagtuo, how much more kita, no? Wa ta makakita gyud physically sa Ginoo, wa jud sa to nauban gyud nga physical gyud, pero sa matang higayon nga magduda ta, mosalig unda ta sa iyang pagtuo. Normal lang nga magduda ta, matud pa ni Rene Descartes, usa ka banggiitan nga philosopher, miingon siya nga there is a benefits of doubt. Diya sa pag doubt, maghunahuna ka, mulutaw ang kamatuoran, makagain ta og knowledge, mga igsuon. So kung naay mga higayon nga magduda ta, hupayon unta ta sa pulong sa Ginoo nga mituo ka ba tungod kay nakakita ka? Sultihan ko ikaw, bulahan ka tong mituo bisan og wala makakita. It is not about to see is to believe, mga igsoon. Mato pa ni Saint Thomas Aquinas, ningon siya, faith is believing what you don't see, and the reward is to see what you believe. Kay ang pagtuo nga mituo kita sa mga butang nga wala nato makita, ug ang ganti niini nga atong makita ang atong gituuhan. Wala nga mugawas diha ang hope, mga igsoon. Naraba ta sa season sa hope, mga igsoon, no? Diin ang atong pagtuo nga mituo ta sa pagkabanhaw ug madamlag pohon ato unyang makauban ang Ginoo tungod sa atong pagtuo nga gihuptan, mga igsoon. Muna nga bisan unsa pa man ang trials nga mabot sa imong kinabuhi, bisan unsa pa man mga pagsuway nga imong maagian, ayaw gyud buhi sa pagtuo, no? Lig-una ang imong pagtuo ug awaton nato ang mga apostoles sa dihang mihangyo sila sa Ginoo, miingon sila, Ginoo, dugangi ang among pagtuo. Nya giingnan sila ni Kristo, nasayod ba kamo nga bisan kamo adunay pagtuo nga sama kagamay sa lisos sa mustasa, kaya kining mumando sa bukid aron mosibog kini. So mo na nga hupti ang pagtuo, mga igsuon, ug undangon ta ang pagduha-duha ug mutuo ug mosalig gyud kita sa pulong sa Ginoo nga dili ta niya pasagdan, ilabi na gayod sa panahon sa kalisdanan. God bless, mga igsuon. This is Kuya E.